Ang SED Marketing Incorporated nga tigama sa SED Kogon, SED Panyawan Mangosteen, SED Panyawan with Garlic, SED Panyawan Coffee Mix, SED Liniment Oil, SED Celebrity Beauty Soap, SED Celebrity Kojic Soap. Ubos sa tulumanon ni Ermitanyang Bruha. Idalit kining sugilanon. Kusog din mo ko mo, Albert, uy. Katulong mo sa baga. Di pa na mao! Sa sunod, 20 na kakumo ang imong madawat di ka na ko. Kung di ka magpalayo ni Leslie! Si Leslie may nagpadoon ako. Ako din nasa... Ayaw pagilasilas! Bulingit ka, hugaw ka, baho ka! Musawa kay angay nga manguyab ni Leslie! Ako ang angayan niya, kay makahatag ko niya sa tanan. Dato ko, sikat o gwapo! Kung gano'n di katawa ka? Ha? Nabuhan ka na! Ay, guwapo lang kang kita magtupad. Puro mo tipon ka sa daghan. Ngilaan ka pa sa mamatay, Albert. Kulungo kag yung dako! Amaw-amaw ka! Dad ako, tinuod man kang imong kukman ako. Plus ayaw pag-surrender. Andam ko muuban ni mo bisag asa. Nga kung muuban ka na ko. Asa mati ka dada? Bisag asa, ikaw na ang magbuot na ako. Nga, unsa may ako ipakaon mo? Ang atong gugma mo ay magtudlo nato kung unsaon nga mabuhi ta. Basta mag-uban lang ta. Kung mag-uban taon niya, wa tayo bayang kapuyan, wa tayo magamit, wa tayo katri. Asam ta magduog, maghigda ng tasyuta. Sos, ambot lang nimo. Pagbudbud ha Ramon oy. Noon sa mga akong gisulob. Nagsinaw-sinaw akong sinina. Ug niya ako'y korona. Ug nagsakay pa kaning nindot kayong kabayo. Tungod kay dili na ikaw si Ramon. Ikaw na si Prinsipe Nomar. Ha? Pero prinsipe ka lang kung niya ka sa sud sa lasang. Kung mo gawas ka, may balik ka sa normal. O kining imong kabayo, kung mo gawas ka din sa lasang, mahimo ning dako nga baboy. Ha? Naglibog ko ini. Makalibog niya magabuhat. Ermitan ng bruha. Basta kay prinsipe ka na. Ayaw pagbuot na ako. Ug aron dili ka maglibog. Kanang imong kabayo, nganli na lang kababoy, kabayo nga baboy. Si Ramon og ang iyang kababoy. Usa ka taong tinamay, dinaog-daog dinhi sa atong kalibutan. Apan sa kalibutan ni Ermitanyang Bruha, nahimong dinaig ug angay gantihan. Si Ramon og ang iyang kababoy. Dalit kaninyo sa maayong kabubuton sa SED Marketing. O karon mga higala, among ipabati kaninyo ang laing sumpay ning sugilanon sa kinabuhi ni Ramon og ang iyang kababoy nga gisabak ning tulumanon, Ermitanyang Bruha. Dong, ay gahi man kay update ko ning pultahan si mong auto dong Albert. Masigahi. Niungot magmaayo. Masigahi pa sa ubo, mami. Ubo na lay gahi nimo. Ikaw manggod, oy, naguba manggod ni tungod sa pagsige nimo dasmag sa among gate. Awa di na Ara, sa kuntungod, mami. Uy, mihuot sa din. Sa miungot. Miungot, tanawan ay. Mihuot ay, miungot ay. Ayaw na lang mo gawas. Diha na lang kasi mong auto, Albert. Animal.
Naara de ka dinhing bayana ka ni ade ka dinhi paingong malditaha ka. Miikyas ka gyud di ay didto ka agis kisame sa imong Mura kwarto. kag ungo nga milusot sa inyong ato, Leslie. Og mao kanay ganahan ako nimo nga. Misamot akong gana nimo, ganahan ko sa kabay nga may pagkaungo. Tinuod gyud ay nga inyong gipalaya si Ramon. Gigamit nimo imong kwarta aron mo sunod sa imong mando ang Yes! Tinuod ka na, Leslie! Nag-awas-awas man akong kwarta. Gamiton yun na nako. Ha? Wala tong kalukoy nga Ramon. Ha? Di na mo magkita ato. Unya unsa man. Musugot ka na nga magminyo ta. Tubag ako lang ka. Muna kong tubag. Hoy! Leslie! Nayabag ka man! Gitamparos pagudi mo si Dudong Ilbert! Ikaw mo Mami. kay batasan! Karong ka! Mami. Ay, sabat na, Ilbert! Kinig Mami. imo kon ganun, dili man ni maabli! Gitamparos ko, Leslie, mami. Oh, Dato yeah. ko niya, taparosol lang ko, Wa mami. kay kwintang pagkadato. Kwarta ray naani mo. Pero para nako musimus ka, Ah. ang imong kinaiya pobre pas ilaga. Oh, mami! Mami, Barbara! Anyaga kang anak ka! Wa kay respeto! Ay, kagahi ba sa Dong Ilbert? Bahis ni auto, ha? Di ba Dili yung ko kagawa sa imong out! Nilang, sira para yung ang bintana. Lusot na bintana, mami. Okay na ka niya? Ah! Di ka magagawas. Akong lawas dong di malusot sa bintana. Diha na lang ka dong. ma. Pag-uban mo ni Albert kay parehas man mo. Actually, mami, Kamus papa nabuang mo tungod sa kwarta ng Albert. Oy, ayaw pagsulting sama ana. Day inahan ba ako nimo? Kung mahimo pa lang mo pili ma. Kamus papa di ko mo pili ninyo akong mga ginikanan oy. Oh! Ah! Sa pang pinakabot, mami. Sa pang Naglibog pinakabot. Dili malusot akong kamot dong. Naglibog ko kung unsa mo klases pagkaginikanan. Kung nganong lahi mo sa uban. Si Ilbert ang makahatag nato sa tanan. Wa gugmaan ang tawhana ma. Si Ramon ang akong gigugma. Ah! Unsa? Oh, Ang kulokoy. sige, gugma. Dong. Kita'y kaslunod, Leslie. Wa Kita'y ko mo kaslunod. tando nimo. Oh, Ang akong ginikanan mo oray mitando nimo Albert. Og dili mahitabo nga makasalta kay uyab na mi si Ramon. Oh. Og dunay nahitabo namo. mami. Animal. Mami. Tinuod ba, Leslie? Tinuod? Naangko na ako pagkababae ni atong kulokoy nga Ramon. Oh! Oh ma! Ah. Gitugyan na ako ni Ramon ang akong kaputli. Siya nga akong minyuan kay para nako. Mas doon na pa siya kabuot ni Albert. Sa ato pa ako'y kulukoyong sa namon butan. Mas kulukoy ka kay ni Ramon oy. Ah, Og siya ang akong pamanuan og dili ikaw. Leslie! Mami. Leslie, sakay diris auto! Sakay diris auto ka maghusay ta ni Di dos na bay! ulis ato ma. di naman. Muabas ko ni Ramon. Hoy! Hoy, Leslie! Asa naman ka? Dahil Leslie! Ah, Ulis sa ato. Dahil Leslie! Layasan Hoy! ka mo. Balik dire! Ah, Balik ka! ang pultahan. Animal yun din imo pultahan. Dong Ilbert, di naman ito kagawas ako tagok doon ang akong anak. Gukna dito, mami. Gukna, Leslie. Pugi ang imong anak, mami. Usaw man Kay lagi na... kunti na ni mo mapunggan eh, kaya kong birahan na. Ay, ayaw taon, Dong. Sige. Usaw man ako pag Pugi! lagi ini. Nga di man maabli din pultahan sa imong auto. Ang bintana, ang bintana. Di ba siya automatic ang bintana? Manual man siya yung bintana. Basta gukna, gukna! Di ba imungan? Iya kong daganan kaslunod, mi. Di as bintana, agi. Buka lang sa amin, mami. Buka! Ah! Bahala na. Puslan man din ako muuli. Pangitaon ako si Ramon. Si Mama. Si Mama mo gay makagawa sa auto. Nasangit siya sa bintana. Magdali ko. Bahala na. Di na ko muuli. Ako pangitaon si Ramon. Wag ko lang madain eh. Kinriging sista. Mawag na ako nabutang din sa akong payag. Isa mahimong ani ko puyos akong payag kay nadumduman naman ni Tatay Joker din eh. Anhion, nagyabago nila. Abogo na bus abang masilingan.
Kakusa. Pumulag ka kuway ito mong laing kayo. Sihula ka, umarag kong irumbuang. Bahala lang, bisag asa ko. Ginoo lang mag-igor ako. Oh, tayo pa. Ang dakong lasang. Kita kay din sa buntod ang dakong lasang. Hain kay mayog. Analo ko puyo diya sa lasang. Said Celebrity Beauty Show. Pero sir, nga nyo man, unsa may rason nga ikaw, Sir Arnold, nigamit ka o sa said Celebrity Kojic Soap? Ani man gud ang hinungdan, ma'am. Ang ako ang asawa mo ay na request ana. Ah, okay. Unya akong giingnan nga kontento naman gud ko sa imong itsura o sa imong color. Wow. Pero kung gusto ka nga mo gamit ana, ako'y una para dili ka madaot. Oh, Wala, pag-testing na ko, okay man kayo ha. Duha na noon eh. mau ba? Said Celebrity Beauty Show. Said Celebrity Beauty Show. Okay, talig ani ko tago diya. Wa tinggali mahilabot ako diya. Wa tinggali lang puyo na lasanga kay lasang na. Gusto. Anak ko diya. Wa may lang tao diya. Ako na ng lasang. Dunay baki sa may sapa, malipayon siya. Gamay ilong dakog mata, kusog nga mo kanta. O gak gak gak, o gak gak gak. Wa naman hinuon ko makatog og balik, oy. Mura mag naghusa na hinuon ko. Kana sang kanta nako, di na ko malingaw. Mura magipulan ako. Pero masuko man sad ang mahal nga hari kung ako nang ilisan. Ay, maglago tiyog ko ini. Gipada ako dinis kalibutan, pero gipay-stambay kong dugay. Giplano unta ning daan sa mahal nga hari o na ko ipada. Naana untay maguwat nako, dili kay ako'y pahuwaton, let's say. Murag di ko makaagwanta ini da. Magusay gyud ta inig kuan ako, inig duol nako diha mahal nga hari, inig pauli nako diha. Murag ilisanan na gyud ko ini da. Oy. Unsa ron? Oy. Ay, kalain. Murag magtingog sa baboy ihas. Kamingaw ni Dapita. Kadagkos mga kawi. Gaya pa rin gawas pero dinisod. Ngit-ngit na. Ug ini katawa na ko murag mulanog. Kamingaw man. Be? Oh. Murag mulanog akong katawa. Mudayon magkagpuyo din nino. Murag kong mahadlok gamay. Kung magabi mo sa muti kang ngit-ngit ini. Niya ako naman usa. Kuninitan ko sa mga abat ini. Pero kung di ko mapuyo, dayon din asam sa ko. Mangitan sa gulain. Naglibo ko na. Musamot ko kakulukoy ini. Ayaw pagsaba-saba din, Leche! Masa to? Dito sa inyo pagsaba-saba. Tingaling kanong takanya. Kanon ko? Niyag di ungo din Niyag di ungo! Langit kung kasama ka, kay ganda ng umaga. Sa piling mo'y laging masaya.
at may sigla. Basta tuwing kasama ka, Panyawan Herbal Coffee. Said Panyawan Coffee, ang kaping matapang na kaya kang ipaglaban. Mga higala, sundas pagpamati ang uban pa mga sumpay ning sugilanon. Si Ramon ug ang iyang kababoy. Mapagarbuhong gidalit kaninyo sa maayong kabubuton sa SED Marketing.